Buhi o himsog ang bag-ong gipanganak nga masuso nga napalgan sa Purok Barangay Batinguel, Dumaguete City, Negros Oriental, kaganihang kadlawon. Daling gida sa Negros Oriental Provincial Hospital ang babaeng kuya. Matud ni Leonardo Sulamilio, kinsa mo'y nakakita sa masuso, dihang nakadungog siya og hilak sa bata, iya dayon kining gisusi. Gikakurat na lang niya dihang nakita ang giputos nga masuso nga gibilin atubangan sa iyang bay. Sa tabang sa taga Barangay Batinguel, daling gida ang bata sa hospital. Nagtuwang kagawad sa barangay nga bag-ong nahimugso ang masuso tungod kay anaa pa ang pusod ug inunlan nga giapil pagputos sa hapin. Suma sa Women and Children Protection Desk sa Kapulisan sa Dumaguete nga gikonfirmar usab kini sa doktor sa publikong hospital. Sa pagkakaron, padayon ng imbestigasyon sa WCPD aron mailhan ug mapanubag ang responsable sa pag-abandonar sa masuso. CCTV sa lugar hinungdan nga naglisod ang WCPD sa ilang imbestigasyon. Ang hero sige kapagod dia. Tayo. Then mga after itong mga 20 minutos, nawala, nahilom. Lakaw lang ito sila. Ang pagpapayos sa barangay kinsa trace man siguro sa barangay kinsa iga kuan dito kinsa pero og dili na taga Batinguel dito na ma kuan ba sige gibilin na po na dai diha. Nasa tay gibuhat nga pag-backtracking sa mga CCTV sir para ma-identify sa dato ang inahan-an nga bata.